Oh, tinula na pud. Oh, ay saswa na dagang storya. Nakasuway na ba mo ka nang gikan mo sa trabaho niya? Kapoy ka inyong lawas. Sama sa akong ingon nga. Basta kapoy yun gani. Sa kaon rata makabawi. Away dagang storya. Puyog na mismo mama. O paso-paso na sa Miniscarsada. Nindot man din yung lugar de gubi ide. Ay, unsa man din nga. Mura nagsimi-horror na di. Ano pa na pinatangas di. Nya kalitan ng gagatang gag white lady. White lady ay nanasad ka ng sinong storybook. Wala di ka na ibunga ka ng among lugar di. Ang ngit-ngit na ngayon pero ang langit nagablo. Oh, so pamimig ay na si kuan dia basta mamalit na tag-isda diyang dapita. Nakabantay mo ang atong gamit diha ang atong big bike 1000 red horsepower 5 ka ana. Aba siya nanasa na imong but ano yung tawag og big bike. Ato nang gitawag og big bike kay pandak ka nang drive saba di padayon di aron makita na tag-isda. Sige naman lang kagpakarpar di. Hala, tuwas unahan no nakita na nato ang isda. May lain ba ato ano nang adtuon og ato ang susihon. O ariya mga among isda labas pa kayo tungod sa kalabas kung imong hikapon mo tulid lang dayan ay saba di lain na sa nang usod si muna pagdali diha aron makaluto na tag ay gusla nako. Someday wala na lain pa ato na lang pilion ng pinakalabas na isda o pagkahuman diha mamili na pagtaglabas. So kaya ito isa gulo ni tinula ha kini kasi pa imo na hot dun tanan ayon na hot na kanaraman kun o kanaram kong kamatis pagdali diha kaya makaluto na ta ay pagdali diha go dalian naman kay katanawa nakasugat na pud ni Optimum Prime. Wow, Optimum Prime. Unsa naman ang motor mo ran man nagresoy ingon na gud na siya basta magsunod tagdakong dump truck. Ala kanindot sa inyong lugar ba mo horror man kayo mo ra magkatong duwa nga na station 1 station 2 ang saba de station 2 Tampalongon ti kanoon nakaklaro ng stage 1 ug stage 2 ay di na ta maglalis dito manudat at sumbalay aloy na ako na pinapasoy mura magsipiolo askal ay wa na dagang storya pa ilulo na lang namas diha og atong mga labas nga isda og atong transition sa kamatis nga puwang-puwa kaayo so diyang ilunod na tong isda gipinan tanag asin usa ka pugnit duha day ka pugnit ug ipadikan ng magic sarap. Awa na dagang langas patakban ta na aron mapagbukal og kita na tong dirty kitchen daw banda na diha pa nagasaso gabi ka sarap. So wala dagang langas update sa itong bahaw aron isandog sa atong plato biara kapastaray tay hupido kay aron di ka mahilos. Sus nam grabe apog nit dito sa maning nga muram kung di komportable na itong kasara apog nit dito bahaw diha. Sus kuwag hamoy ning tawhana ipo pa kinakunting tuon kuha ko bitin sudlan na sa suka siyempre nam gani sa sawan buka des lubyo palitan o ganang silver nga itik grabe apog nit pinirito poste sa tinuwap bahog des kanon inom og tubig kinatukan someday basta maglami ang kaon dali kinatukan na bes ikot sa baw gitamnan sa naghumay nang yang suwang dia o man na day kaon na yan ako sa dagang salamat mga kaala sa paglantaw sa atong video ino nga na-enjoy mo og sa gigutom na mo sa pagkakaon pangaon mo diha og gusto lang mo pasalamat sa to ang mga followers ug sa katong wala pa maka-follow na to please i-follow ninyo nga to ang channel Stress TV og salamat sa tanang ni follow nako and God bless always hinaut nga magkita pa ta sa to ang sunod ga vlog ug sa kuwang mga kauban sa trabaho shout out sa MCGMD family yan sa tanan sa mga barkada sa mga amigo migas God bless inyong tanan.